Okay. Okay, maayong hapon ka nato tanan. Ilabi na sa tuwang mga higala karon nga naa sa online no nga nagasunod niya to ang friendly discussion tali sa Catholic Catholic Faith Defenders duly represented by Brad Jean March Calante o sa Seventh-day Adventist in the person of Campo Redondo. Ilan Campo Redondo. Ang sa dili para tusugan ato aning pablihan pinagi sa Campo. Niya kita may atong pangko ni si Brad Earl Sanchez. So atong gihangyo sa Brad Earl sa pagkakuna o pag-ampo. Okay, mga potos, sa dapat sa tahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Ginawang kayo, imong presensya, sa una. Pero, mahimo ang alang friendly discussion na magparinawon, magsugma. Ipadalawin palagi sa Espiritu Santo at magkalamdan. Ginawag nga imong ipailayo ka namo, isang unsang nga datang spirito, na usamong ka namo, ang among pagkahimo ang mga friendly discussion karon. Now, kinos kanunay, ikausap, pagkapanalangin ka namo sa matapusan, ani ang alamong dinhi, at ikausap sa online, tanaw ka namo karon. Kinausap, mga makabuhol na panalangin, ihatag ka namo, o sa matapusan ka namo sa dinhi, inaman, ay usap ang mga pasayon niya, ang moderator, o inaman sa mga moderator. Mo ipadayong balang mga anghel, aron magasap na mag-aagad ka namo sa tibok kamong kalihukan karong hapuna. Kini ka lang ang isalig kanimo. Pinagi ni Kristo sa panapang ni Virgin Maria ang inahan sa Santa Iglesia karong ang ulay ug sa tanang mga anghel nga santo sa langit libot sa imong trono. Amo ikaw gidahi Ginoo himaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so again sa mga usapa maayong hapon sa ating tanan niya welcome niya to ang friendly discussion. Then, ako po na welcome ang present ato karon nganing tanaw gibinhi sa ato ang friendly discussion kang Sir Lara na may hapon no kang atong kauban nga moderator si Brad Miano. Okay, so Bro, ang hapon. mo, sir. Okay. Then Brad Winston no kauban po nato sa CFD Salo Valley area. O diha sa online platform no diya sa Facebook no ang labi na tong mga nagtanaw gyud karon katna maayong hapon niya kini yung ubos nga alagad si Brad Junard Bisal Comunero mubaro isip moderator niya naata karon sa balay ni Brad Earl Sanchez isip maoy venue niya to ang religious no or friendly discussion. Okay, so dili na kami lang anon ato dayon i-introduce ato ang hebalo sa pasukit paminaw ug unsay tema no nga ilahang pagahisgutan. Ang tema nga ilahang pagahisgutan nga pamatud-an no sa ni Brad Escalante nga representative sa CFD sa Salud Valley area nga ang Roman Catholic Church mao ang tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o standard na referensya. Nya, ang affirmative ani, o si Brad Jean March Calante sa CFD, o ang negative side, ang muguba, musulay o guba. No? Mao si Brad Elan Campo Redondo sa Seventh-day Adventist Church. O niya, sunod, ito ang basahon ng rules. Una, no? Una, number 1, tahuron ang moderator. Ikaduha, kung ang pangutana kategorikal kinahanglan nga mupili una sa kategorikal isa mohatag og qualification sa tubag. No? Kananglitan kung yes or no, mutubag una sa duha ka choices, isa mo qualify. Tubag mutubag yun either yes or no, isa mo qualify. Ikatulo, ang pangutana magsubay sa timan o sa unsay gigamit nga dokumento o libro sa mamahayan. No, musubay sa lima. No? Bawal din ang kining
mangutana nga dili subay sa tima. Ikaw ba, kung adunay objection, paminawon sa o dili sa kawan o counter objection kung mag-clarify pa. Nalita object ang pika side, maminaw sa objection, dili mo sagot kayo counter objection. No? Kaya saan man mo pag-counter, huwag pa kakasabot sa primera objection. O, ana. Then, sunod sa usang ka minuto, ikaluna, sunod sa usang ka minuto, sa interpellation kung ano na objection, dapat kausa lang mo object o kausara usa mong counter objection. Then, muruling madayon ang moderator. For example, mo object ning affirmative side, mo counter object kuning negative side, kuman kanara, wala na ilay objection. Then, muruling din ko. Either the objection is denied or it is granted. Depende sa moderator. Okay, number 6. During sa affirmative stand, rebuttal o conclusion, ginadili ang objection. Walay objection. No? Then, ikapito, kung ang pangutana wala magsukad sa dokumento o libro gigamit sa pagpamahayag, dili kini madawat. Kinahanglan ang maminaw gyud ang both sides sa ilang pagpamahayag o tanaw ng mga dokumento. Kay dapat ang pangutana base ra sa mga dokumento o sa gipamahayag sa speaker. No? Ikawalo, affirmative stand, 10 minutes. Pagkahuman, interpellation dayon sa negative side, 10 minutes. Pagkahuman, mo ining mo counter stand, no? Or rebuttal, no? Ang negative side, 10 minutes. Then, conclusion, no? 5 minutes or summary. 5 minutes, una ang negative side, then last ang affirmative side sa rebuttal. Okay. Then, paguman, bro, kulangan ni bro, no? Kaya paguman niya o 10 minutes, mo interpellate mo ka. Oh. Ano na eh? Anak, kaya wala. Oh. Okay, vice versa. Then, number 9, ginadili ang mga fallacy. Kung sa mga fallacy, mga wrong arguments. No? Ang common kita na ad hominem, na muatake personal. Dapat ang ato ang mga kining pangutana tubag, subay gyud sa tima. We should avoid beating around the bush. No? Mga kinahanglan, mapalo kita unsa ang tima. Then, ikapulo, ang tubag subay sa unsay gipangutana. Dapat ang tubag responsive yun to the question. Kay debate man eh. Ang debate, it is a formal, no, exchanging of ideas. Ato lang ipahinumdum na tali sa manang lahi na side, atong i-maintain ang respectful exchange of ideas. No? Amo na gingon nga magbuklo sa rason, dili lang si kurason. No, way labot si kurason. Okay? So, gipirmahan sa affirmative side, Jean-Marie Escalante, meaning ang pirma bot pasabot gidawat ang mga rules, gidawat pud ang mga tima. Gipirmahan po sa negative side ni sa SDA, si Ilan Camporedondo, meaning gidawat ka ni bro, di ka musupa ka ni, kay Julie sign, di mo. Okay? Moderator po, ni pirma ni. No, yours truly, Junard Distal Carbonero. Then, authorized by, nag-iya sa venue, balay ni Brad Earl Sanchez. Niya, gipirmahan ko na sa tuwang second moderator. Karoon lang ikad na yung second moderator. Kang Brad Cesar Miano, no, pareha sa ebangelista ni Campo Redondo. Buot ipasabot, nga ni pirmahan, meaning nakasabot o midawat sa unsa may dimension o sa tima. Kung wala na ipaklaro, ikaw bro Miano. Okay na kayo, Mr. Moderator. Okay, salamat. Okay, Brad Campo Redondo. Okay, loud and clear now. Brad Escalante. Okay, loud and clear. So, o ipasabot, nanuhog nila na, nagsinya sila ang thumbs up, meaning, okay. Inaot, nga, sa daga nila yung debate, no? Magpaminaway ta, no? Dili lang ta mo, kanang mutanaw sa ilahang, sa ilahang, undok, dili atong tanawon, king sa gyoy, nagbarong ug lig-on,
sumala sa argumento o ebidensya, dili sumala sa opinion. Kaya mao man ning debate. Okay? So sa wala alangan, ato ani sundan, ako ang ihatag ang microphone sa affirmative side para sa iyang pagbarog 10 minutes. Kunya, kung sinyas na kubro, kung 2 minutes na, niya, kung mayroon of time, undang na wala na additional nga explanation. Okay? Sige, ato ihatag ni Brad Jimbar Escalante alang sa iyang pagpamahayag isip affirmative side. 10 minutes. Okay. Mutingog ka bro. 149. Mutingog ka bro. Magsugod ang time. Sa ngalan samahan sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Ano na usa ka panutihon nga nagkanayon? Argumentum contra factum non valid. If the argument is contrary to the fact, it cannot be accepted. Kung ang argumento mo kontra gani sa tinuod, dili gayud ka na madawat. Ikala kumusta maayo nga buntag para ugmaing hapon sa pagkakaroon mga kaigalaan. Karon na una, dunay may tabong usa ka friendly discussion debate. Ali sugat ba nga usa ka may evangelist sa Seventh-day Adventist nga mao si Bro Ilan Campuridundo. Apan aniya ang inyong ubos nga sulugod simbahan, Brother Jen Escalante. Nan ang tema nga among ikasabutan ni Bro Ilan Campuridundo mo ni akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang tinukod ni Kristo sumala sa Biblia or standard nga referensya. Mao na ang tema nga may kasabutan ni Bro Ilan Campuridundo atong kaatbang nga sa Seventh-day Adventist. Dili na ta maglangan mga igsoon ato na kining usgayon pinagi sa mga bersikulo nga atong gamiton. Unang bersikulo gamiton mao nasulat sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Sa Grego mga kaigalaan, doon naman tayo sa screen, doon na tayo plain Greek din. Ha? Sa Matthew chapter 16 verse 18 sa Greek, ngayon din Gago disoy legio hopiso. Ye Petros kai epitau tete Petra oikodomiso moten ecclesia. Mao na naisulat sa Greek mga kaigsunan. Plain Greek. Kaya ang huban na nagkadayon, and I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Sa ato pa, lakton nga pagkasulti mga higala, ito mga viewers ka sa Facebook, nga ang atong Ginoong Jesucristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Nanang pangutana, unsa man kanang simbahan? Bueno, diha sa kong kamot, kining libro sa Seventh-day Adventist, partikular, kining libro nga naguluhan, Gasita sa Iglesia, Central and South Philippine Unity, a Union Mission of Seventh-day Adventist, sa pahina 42, ingon din mga kahigalaan. Aron ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo o maluwas tungod sa pagtuo kaniya. Iyang pahina 43, iyang gitukod ang iyang katolikong iglesia o gisugo kini sa pagdalag Kristyanismo ngadto sa tanang katawhan. So bisan gani ang libro sa Seventh-day Adventist, particular sa libro nila nga Gasita, nagtug-an nga ang simbahan di ay gitukod ni Ginoong Jesucristo sa Matthew chapter 16 verse 18. Mao di ay ang simbahan Katoliko. Dili Seventh-day Adventist, no, particular mismo sa ilahang libro. Lain pa, kay ang simbahan Katoliko man maoy gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, sigon pa sa kinini ang libro sa Seventh-day Adventist, dili puta sa another na usab nga dokumento nga mismo kini gitawag natog official nga kinini ang pamplito sa Seventh-day Adventist na naguluhan Friendship Course PO Box 208 sa Cagayan de Oro City. Ingon din ay ilang pamplito. Oo,
Katoliko ang matuod nga iglesia. Kini may usa ka kamatuoran nga walay masinabuton nga protestante. Bisan pa inunsa niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. So tinaw nga mismo ang pamplito sa Seventh-day Adventist Church mitugan nga ang simbahan Katoliko di ay matuod nga iglesia. Apa na pangutana karon? Basin mo yun ang pinangga nga Brad. Katoliko man ang naa diha. Dili man na Roman Catholic. Diya sa kung kamo mga higalag sunan ang official magazine sa Seventh-day Adventist nga migula ngadtong Disyembre 1928. Nakasiguro ko nga abuhan sa kung pinangga nini wala pa mataw. Unya number 12 ni mga mga higalaan sa volume 1 pahina 29 ingon ni The Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and His apostles continued to the time of Constantine about 321 AD. Ay sumpay. And became the Roman Catholic Church. Mismo sa official magazine sa Seventh-day Adventist Church, mitugan nga ang simbahang Katoliko di ay tinuko ni Ginoong Kristo nga mao ang Roman Catholic Church. Therefore, ang pamplito sa Seventh-day Adventist o ang libro sa Seventh-day Adventist nga naguluhan gasita sa iglesia, reperado sa Roman Catholic Church. O mo ka ng simbahana ang gitukod sa itong Ginoong Kristo base sa Matthew chapter 16 verse 18. Mga kaigalaan, nga kaigsunan nga itong mga viewers karon sa Facebook, nasayod ko nga dunay usa ka Biblia nga gamiton akong pinangga nga katbangon niya during interpellation period. Apan ako lang siya pasiunandaan bahin nini. Kaya man gamiton. Kining Biblia nga naguluhan ang bag-ong tugon hubad payoli by Witness Lee. Particular sa Matthew chapter 16 verse 18 sa komentaryo. Nasayod ko nga gamiton ni sa pinangga ang komentaryo nini. Unsay gingon sa komentaryo? Ingon dayo nasa screen. Wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa Kristo yanuhan nga hinimo sa nisimang ng simbahang Romano Katoliko. Mo na ang gamiton sa pinanggaw niya. O kung yan na sumpay. O sa mga denominasyon sa Protestante. Ano na sumpay mga kagalaan? Ang pangutana. Kini bang gahubad aning Biblia ha? O gahatag o footnote nagkomentaryo sa maong bersikulo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 insakto ba gayon ang iyang interpretasyon niya na? Scholastic person ba ang maong personahe nga si Witness Lee? Well, atong patubagon ang AI mga kaigalaan. Dilita, ChatGPT, no? Nasa screen mga kaigalaan. Atong i-search, no? Sakto ba? Question. Sakto ba ang komentaryo ni Witness Lee sa Matthew 16:18 nga ang Romano Katoliko dili tinuko ni Kristo? Unsay tubag? Dili universal sakto ang komentary ni Witness Lee sa Matthew 16:18. Kung iyang konklusyon mao nga ang Romano Katoliko dili tinuko ni Kristo. Sanawara, so meaning, ang kanang komentaryo ni Witness Lee, it is not valid, mga kagsunan. Ano man, ganong dili man valid? Question, aduna by formal academic training si Witness Lee, is it below sa biblical scholar? Tubag, wala. Di ba wala? Wala formal academic training si Witness Lee nga makapasulod kaniya sa kategori sa biblical scholar. So kung tinuod, meaning, mugamit si ilang kampunidundo na niya, that is invalid. Naman, tungod kay walay academic excellence ang maong naghatag o komentaryo sa mga libro, mga kagalaan. Mauna niya, manghinaot ko na ang tanong pangutana sa kung pinanggaw niya magsukad
sa akong gigamit nga dokumento, libro, o sa akong gipamahayag. Yan na sa roles. Manana lang gamay nga ako nga pagpaambit o pagpabarog sa tima karong hapuna mag-isana kaigsunan usbon ko mayong hapon kanatong tanan. Okay, salamat kayo sa tuang kapanas nga kamatuoran sa pagbabarog, no? Sa tuang affirmative sign, no? Yan kay 27 ka segundo. Sa man mo na ni wave. Okay, so i-wave niya sa tuang affirmative sign, no? Ang nahibilin nga 27 segundos. Unya ato sa pangutan niya ato ang negative side, no? Kung ready na ba sa pangutana? Brad Campo Redondo, ready na ba ka sa pangutana? Akin namin sa budget. Okay, ready na. Malihog sa kuha ng timer kay unsa man ni wala man si password. Dito sa ato sa ikuha ng timer no niya. Ang ato ang negative side, murag very excited ang gagwayo. Murag andam na ni Mugisa. Nya okay, ready na itong time. Nya ang ato pong affirmative side, ato sa pangutanon kung ready na ba ni sa mga naglagubong mga pangutana sa ato ang negative side. Kaluoy sa Diyos, Sir Junard, atong moderator, andam na. Okay, andam na eh. So, Campo Redondo, sa interpellation, doon na kay 10 minutos. Kung motingog ka, magsugod na yun ang imong oras sa 10 segundos. Remember, na ay 1 minute na tubag, ha? Okay, na po ay 1 minute na pangutana. So, kung motingog ka, Campo Redondo, magsugod ang imong oras. Okay, mayong hapon tinatong tanan no, mga igala mga kaigsunan. Kutob sa dakanaw sa live o sa tanan nato nga mga nagalaan nga mga amigo, mga Katoliko, nagkasangkat ba nga usa ka simple, Brother Gilmar Escalante. Ay mo tema bro, pamatud-an nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Unang pangutana, niangkon ba si Kristo nga na sa relasyon sa Romano Katoliko? Niangkon, wala. Objection, Mr. Moderator. Okay, unsay objection? Kung objection, Mr. Moderator, yung premise sa'yo tandaan, dilubag yung tema. Dili man and ang nakabutan niya, Mr. Moderator, kundi or. I-revise ang iyang pangutana, Mr. Moderator, tungkol kaya mingon siya, Biblia o referensya. Dili na og yan, Mr. Moderator, or na. Okay? Okay? Counter objection. Okay, unsay counter objection? Atong pangutana, Mr. Moderator, ako i-address sa imo ha. Iya man gipamatod-an nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo sumala sa Biblia. Apil referensya, bro. Unang pangutana nako. Niangkon ba si Kristo nga naadyo ko'y relasyon sa Romano Katoliko? Niangkon siya o wala? Ako tubagon lang, Mr. Moderator. Rolling to, rolling. So, ang akong ruling nga ang imong objection is bahin sa Biblia or standard different Kanang or diya. or bisag asa. Ganun or bisag asa. So ang yahang counter objection is sa mo counter objection nga bahin sa pangutana relasyon na relasyon si Kristo. Tinukod ba ka ang Romano Unsa man ako ang ruling nga ako ipasa nimo kung mutubag ba ka sa pangutana. Tubagon lang ako, Mr. Moderator. Okay, sige. Tubag affirmative side. Kaya tinukod man kini Ginoong Kristo, doon na kini relasyon. O diya, kanang relasyon, aside naman na sa tema, irrelevant naman na. Balik sa tema, bro, ilan ka po ridundo. Ina ba nga, kining gigamit na po ng Mr. Moderator, kung naman. Oh, napay oras, Mr. Moderator. Okay, sige, lang. Ina ba, Mr. Ilan ka po ridundo, nga kining gigamit na ko nga referensya, na libro mismo sa Seventh Adventist, particular sa magazine mismo, nga ang Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo. Ina ba nga kina dili tinukod ni Kristo base sa libro ng gidala. Kinagay ka librong gidala diya. Okay, Mr. Moderator, siguro as Sige, moderator. sige. Okay, ang iyang pangutana mungkol sa itong negative side. Nagutana rin siya, naabay relasyon, naabay ko ng relasyon si Kristo sa iglesia nga matod ni sa itong ato sa igsoon na tinukod ni Kristo. So, ang iyang pangutana is, naaba, wala. Reading to say, kategorikal. Dito ba na kategorikal? Dito ba na? Ito na, kategorikal. Okay, na ay relasyon. Sige. Okay. Okay, follow up. Diyan na, itong time ha. Hindi ko ka pa sa time. Okay.
Sige. Okay, sunod pangutana. Matod nimo Bro Escalante naagi relasyon si Kristo sa Romano Katoliko. Kung mabasa ko sa Biblia nga walay relasyon si Kristo sa simbahang Romano Katoliko, o yun kang nasayop ka. Dili ko mo yun. Nga naman, kaya ang Biblia nga imong gidala, ubad ni witness li, ug niya, unsa may giingon sa kiniliang sa GPT, sakto ba ang komentaryo ni witness li? Dili insakto. O na nga dili kumuuyon imong Biblia, Mr. Ilan Capodidundo, ano naman, gisulat na dili scholastic person. Sunod na pumuntan. Sunod pangutana. Matod nimo dili kamuuyon kiniyo wala ang Biblia. Hubad pahiuli. Ang pangutana ang atong tema Biblia o referensya. Matod nimo dunay relasyon si Kristo sa simbahang Romano Katoliko. Sumala din premise moderator ha. Premise. Okay. Ato sa pasahod ha. Kasi pa kayo, kaya ko tayo moderator ha. Apil na sa imong sa kapinoto. Okay. Ano ha? 28 seconds. Okay. Kamay lang yun, na time. You have 16 seconds. Okay. Wala manda. Ano ha? Ay, kuha na lang. Okay, you have 5 seconds. Okay, time up, time up. Okay. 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 Okay, hurot ng oras. Lain pangutana. Hurot ang oras. Next question. Next question. Question. Okay, sunod pangutana. Imo magyangkon nga kana ang naagi relasyon si Kristo sa Roman Catholic Church. Matod pa nimo. Adritas Pikas. Okay. Oras lang gid ha, gamay lang gid kayo. Oh, Apel rabat na. apil na sa oras. Sinato na maginig ka na. Gamay Ilang, lang kayo, ilang. gamay. I respect. Gamay lang bro. Okay. Sumala din nagpasabot kini nga wala gyud mo ila ang Dios nga may relasyon siya sa simbahang Romano Katoliko nga apostosanhon. Ang pangutana, uyonan ni mo ni supakon. Supako na ko na. Ano naman? Sige kayo. Question. Sakto ba ang komentaryo ni witness Lee sa Matthew 16:18 or any verses? Tubag. Dili insakto. Ganon dili insakto? Tungod kay wala siya formal academic training. Sunod Mao na. Wala pa ikwas. Pa segundo. Dala oras. Ugo niya, dili kumuuyo na lang. Ano man? Parehaman mo buto. Kasupakiro sa Iglesia Katolika. Up. Ano Pause. pa? Fiction. Okay, no side comments. Okay. Objection granted. Okay. Issue. You have 36 seconds. Sige. So meaning, dili ko mudawat ana Mr. Ilan Capodidundo nga naman. Kada nga libro, pareha mo na mo nga may against sa simbahang Katoliko. Natural. Nga mo against sa simbahang Katoliko ko naman. Pareha mo na ninyo. Ngunit, matod pa sa dokumento na ko, wala kanay academic training si witness Lee nga mihatag og komentaryo sa maong Biblia. Mao na nga ikis kita. Mr. Ilan Capodidundo. Sunod pangutana bro, asa man ang imong tuuhan, ang AI o ang balaang Biblia? Isa tuuhan mo Biblia o ang AI? Ang akong tuhan, ang Biblia o ang AI. Nagkasinabot kina. Ano naman? Kaya kung Biblia lang, doon naman ko ay Biblia dali nga paraphrase sa New Testament by Richard Baxter. San Juan 10:16. Mabasa gini, dito kay Ginoong Kristo. Katoliko na simbahan o Catholic Church. Meaning, ang Catholic Church mabasa diay sa Biblia ng protestante. Ano ba? Dili sa bias sa Mr. Ilan Capodidundo. Ug niya, base sa AI, ang kanang imong gigamit nga komentaryador sa maong Biblia dili madawat. Nanong dili madawat? Tungod kay walay academic training si witness Lee. Mo hinungdan nga ang iyang komentaryo dili madawat o invalid. I'm sorry, Mr. Ilan Capodidundo. Sunod pangutana bro, sumala sa inyong libro. Biblia si Kristo Katolikman, inyong inyong libro, sumala din Si Jesus, Juan 8, si Jesus wala magdala o bisan unsang bandila sa relihiyon o makatoliko ni uban nga
atong gikaatbang. Matod nimo gitukod ang Romano Katoliko ni Kristo. Ang pangutana, kinsay sakto niyo Kristo? Ikaw o si Kristo? Ang tubag, ako o si Kristo. Ano man? Base mismo sa inyong dokumento. Ano man? Friendship course sa inyong pamplito, miangkon. Ya si Kristo Katoliko. Wala gimingon ang pamplito sa 70 Adventist nga, o si Kristo 70 Adventist dili. Katoliko. O ang Katoliko, base pa sa kinini ang magazine official, mao ang Roman Catholic Church. Mao na nga, invalid ang maong question, Mr. Ilan Camporedondo. So, 30 seconds. Sama. Wait. Okay, wait. Sunod, pangutana. Sunod pangutana bro. Kini simbahang Romano Katoliko, dili kinilaglago sa Dios kay tinukod mo ni Kristo. Dili ginalaglagon. Ano man? Kabalo ko nga, iro na ko ng gamito ng Biblia ni Witness Lee. Tanawa ko na, aduna ba formal academic training si Witness Lee? Ato ba? Wala. Kunya, kanang pagkomentaryo niya, invalid na. Ganong invalid man? Atong ano no? Sakto ba ang komentaryo ni Witness Lee? Ang tubag, dili insakto. Ano man? Wala siya academic training. Una, imo nang gamiton, I'm sorry to tell you, invalid ang maong Biblia. Ang komentaryo sa mong Biblia. Next question, Mr. Ilan. 3 minutos, interpolation, remaining time. Okay, sunod pangutana bro. Okay. Sunod pangutana. Matod nimo diigid laglagon. Onya kana ang diigid laglagon ang Romano Katoliko. Sumala dire bro, Biblia gyapon. Di magyapon mo dawaton ha. Sumala din Akong basahon ha. Gamay lang na oras. Okay. Dara. Niadtong panahon na laglago niya ang relihiyosong Babilonia, ang apostasanong simbahang Romano Katoliko. Matod limod, dili laglagon, matod ani nga Biblia, laglagon. Uyon kang namakaka. Wa ko miuyon nga namaka ko. Ang imong Biblia mo'y namaka. Ano man? Dili lagi na scholastic person ang nagkomentaryo ana. Tanawa o AI. Sakto ba ang komentaryo ng Witness Lee? Dili insakto. Ano dili insakto? Dili mo sa Bible scholar. Buhiran ka po rin doon. Kung sa gingon, wala siya academic training si Witness Lee. Muna na, the more ka nga mo gamit ana, the more nga napailalong kas kamaturan nga akong gidala. Tungod kay sumala sa inyong libro ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Muna kung kaga ka na nasa inyong libro, ay pilit niya. Sunod pangutana bro, gigamit nimo ang Mateo 16:18. Yes. Mabasa ba din Romano Katoliko gitukod ni Kristo? Undok na ko'y mabasa, letra por letra. Ang kunon ba nimo? Nga pilde ka ganing batiha. Objection na dito. Okay, objection. Ayun sa kagulo. Objection. What is your objection? Kang objection nga. Nakutana pa ko sa Mateo 16. So, nagkuha naman sa pilde na. Ano yung objection? Sa dili pa, okay, lang. Okay, sa dili pa, mga sa mga Mr. Moderator, imagasikan moderator, naaba sa rules na challenge question or sa mga challenge? Wala. Wala, okay, so, ito ngayon lang na wala challenge na Kaya na mag-iingon kung babasa ko, kung Depende mo. Muna nga, depende na sa negative side. Kung yung gawaton. Okay. Isa wala sa rules. Kasi sila may debate. Okay, sige, salamat. Oh, okay. Okay, ako sublion bro, Escalante. Ang role sa mga dito. Oh, rolling. Oh. Kanang inyong hangkuan nga mga challenge question. Kami, moderator naman, may bisag wala sa rules. Ikaw nga nasa negative side, depende mo na. Kung imong gawaton. Okay, kaya wala naman ka sa rules. Depende na niya, mga pasag na para nindot ang close to debate. Okay, kaya kami bigo ang namin regulate. Yes. Okay? Sige. Okay, pangutana bro, Escalante. Makahatag ka ba sa Mateo 16:18 ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo? Ako na lang tubagon, Mr. Ilan Camporedondo, makahatag. Yan naman, diya sa kong kamot, kasi na kanikaraan ng Biblia, Confraternity of Christian Doctrine. Sa Mateo chapter 16, verse 18. 1 minute. Ingon din and I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Roman Catholic Church, and the gates of hell shall not prevail against it. Lagi mabasa.
ang mabasa dire, Roman Catholic Church, gitukod ni Kristo in terms of dynamic equivalence. Mr. Ilan Campuridundo. Mao nga, sumala mismo sa Biblia, mabasa yun. O dili na kayo sa Biblia, kundi sa inyong libro mismo, miangkon, particular sa Magazine Seventh Adventist, nga nagkanayon, ang Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo. Mao kanay dokumento nga dili nimo mabungkag, Mr. Ilan Campuridundo. Pwede ba? Okay, 10 segundos na lang, ginanim nato matubag. 9 ang nabilin, 10 segundos. 10 segundos na lang ang interpolation. Okay? So, dili na ni mga to. Hindi na mapas. So, proceed na ta sa negative sign. Imuhang kuan ini negative destructive speech, no? Pabarog na ka, muguba na ka sa iyahang pagpabarog. Okay? Okay, so handa na ka sa imuhang destructive speech? Sana destructive yun ha? Sige, sa nag-aapay kuha ito ang negative side, nga ito ang i-inform, nga ito ang both sides, nga sa pag-formulate o pangutana, appeal na niya na ang premise, appeal na sa 1 minute. No? Appeal na. So dapat yun ang both debaters, i-ready na inyong mga references, kung mubuhat mo premise, kay appeal na sa oras. No? So, karon nag-andam pa nga to ang guwapong higala sa 70 Adventist ni Campuridundo sa iyahang live hood, kay murag iyahat ini i-live sa kapamilya, kapuso o kapatid. No? Magandam pa. No? Content creator mo ito ang guwapong isuon, no? Okay. So, Campuridundo, andam na ba kasi mong destructive speech? Okay na, Madrid. Okay, so mutingog ka, magsugod ang imong 10 minutos. Okay, gala igsoon. Sa kay salamat no sa ato nga sa Dios yung ihatag niya kay Ginan nga makahimo kanini sa pagdepensa no sa prinsipyo sa Ginoo. Dili matak na ato nadungog ang kanaang pagpabarog sa atong katbang nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo sumala sa Biblia ug referensya. Gala igsoon. Kung mo tanawon ang iyahang mga pag-deliver, wala gid siya gihatag nga kanaang kapitulo o bersikulo. Naa siya gihatag kapitulo o bersikulo, igsoon Mateo 16:18 kuno. Onya kana ayang gigamit kon fraternity version. Nga naman, iyan ang gigamit igsoon. So tiyan ta mo'y gala igsoon. Na ako'y confraternity version rin duha ni kabuok. Napay green o. Mauli ang confraternity version nga naa sa atong kamot nga old and new gini. Atong tanawon ang iyahang Mateo 16 ug 18. Tanawon na to bro. Confraternity version o. Atong basahon kung kinsay sa tawag aning imprimatur gid ani. Atong tanaw na kung kinsa imprimatur. Francis Cardinal Spillman, Archbishop of New York. Unya copyright ni atong 1963. Atong tanawon ang gigamit niya nga Biblia. Nga confraternity version, kung mabasa baka dinhi Mateo 16:18. Alaka bro. Mateo 16:18 confraternity version. Wala yang gigamit igsoon. Ingon din ato basahon. Ingon din and I say today. Okay. And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala gyud mabasa din nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Pero sa iyang Biblia igsuon mabasa Romano Katoliko tinukod ni Kristo. Pero sa akong confraternity version, pareha color green, yan, New Testament lang. Pero kini kompleto, Old and New Testament igsuon. Ato subliyon pagbasa be, naabagyot, masinitago ra diri ba?
And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala gyud Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, mga igsoon. Naapagkikulaan kong fraternity version. Gandang din ako ni Bro Escalante ba? Igamit yun. Ikaduha na po do. Ikaduha na po din akong fraternity version. Color brown siya. Ato tanawon ha. Imprimatur Francis Cardinal Spillman. Niya 1953 ni. Kani 1963. Ato tanawon Mateo 16:18 gyapon mga igala magkaigsunan. Kung naabagi mabasa din nga Roman Catholic Church founded by Jesus Christ sumala sa deliver mga igsoon. Pero magbantay kita. Ato tanawon ha. Mateo 16:18. And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala gapi nabasa. Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, usaon man ni bro. Gawa maging mabasa, duha man ni kabukon eh. Nubra naman ni confraternity. Version, na Old and New Testament pa yun. Di good basta-basta. Unya, kung mo tanawon mga kaigsunan, ang iyang pag-deliver, dili na siya motoo sa Biblia. Are na siya motoo sa AI. Naunsa naman yung Biblia. Ato na lang ipampadapay na eh. Bala ang Biblia. Hubad pa'y uli. Old and New. Mangita kag nyo na. Mangita kag tibuok kasulatan na agyapon. Ingon siya dili kuno sa ni. Kana ang dili kuno ni madawat kay kana ang sitawag aning matod pa niya. Matod pa niya, dili kuno na madawat, kay wala kuno na tuguti o unuri. Naunsa naman itaw, Biblia o referensya ang tema. Stop oras. Dili lang tayo kay moderator na ta. Ang bisig mahalata ha. Kadjut lang ha. Sagdala na to si Namatay, Kapatid Brad. ha. Nakamatay. Okay, sige. Matay na po. So, Kapatid no? Walang gibermay ang tauban, kaya kasi nalisod siya ang moderator. Neutral may pirme. Okay. So, ayun. Muna igala igsuon, ang akong kaatbang linagin mo dawat o Biblia. Adto na siya nangahoy sa AI. Yan ang sapot trabaho din nga ang libro yun actual. Ay, dagang libro na ko, actual. Nigamit naman doon siya o AI. Naunsa namang libro man actual bro ang atong isabutan. Unya ako na kumpleto. Makahatag baka ni siya karon og kanaang dokumento. Karon Biblia gyud. Nga dili ni madawat ni hubad pahiuli ha. Di gini wala gini unore ni mga kanaang maputlot ani. Naunsa mo na nga igala igsuon nga ari kita mo tuo sa Biblia. Oy di ta na mga AI. Oy klaro na. Klaro ng AI. Mo na nga ang diba ako sa ipangutana gani ha nga ni ila ba ang Dios gano na sa relasyon ng simbahang Romano Katoliko. Ingon siya na pagbasa dinhi wala gyud mo ila ang Dios gano na sa relasyon sa simbahang Katoliko, Romano Katoliko. Pastilan igsuon. Muna kung imo tanawon igsuon ang iyaha nga pag-deliver dili gyud wa gyud kabarog sa tema nga iyahang gipamatudan ilang Biblia Si Jesus wala magdala o bisan unsang bandila sa reliyon o makatoliko ni uban nga atong gigaatbang. Wala si Kristo nagdalag bandila sa Katoliko. Ya siya na rin nagtukod sa Romano Katoliko. Pastilan mga igala magkaigsunan. Muna nga wa gyud kabarog ang tema nga gipamatudan. Na kung imo tanawon mga kaigsunan, ang ilaha nga pag-deliver ganiha, iya yung ipag-deny ang Biblia. Di ginangguan, hubad pa uli. Kaya wala na dawata. Pero maghatag sa libro karon nga, bro ilan, wala na dawata bro. Narao dokumento bro. Wala dawata, hubad pa uli. Ginawat magay ng AI ni mo klaro, kani pang Biblia sure kayo. Hubad pa uli, pati kasyon. Muna igsuon nga, wagin siya. Kabarog sa tema kay nagpalaban sa AI, di na siya mutuo sa Biblia, ari na siya mutuo sa kanaang AI mga igsuon. Muna nga
ang tema nga yung ipamatudan, Roman Catholic Church, Dinukod ni Cristo. Wa gyud kabaro gani laglagon pa si Ginoo. Ato tanawon ha, ako binigibasa gini ha. Laglagon sa Ginoo ang Romano Katoliko. Naku magpadayon ka diha bro, delikado. Mo nang ingon ninyo. Niadtong panahon na naglago niya ang relihiyosong Babilonia, ang apostasyanhong simbahang Romano Katoliko. Pagkaklaro. Mo nang naglagon sa Dios. Wala tinukod ni Kristo. Muna igsuon si Kristo wa gid magtukod og Romano Katoliko. Mabasa ba wa magtukod? Dalaw. Ibasa na niya ganiha. Wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa Kristiyanohan nga hinimo sa lisimang ng simbahang Romano Katoliko o sa mga denominasyon sa Protestante. 2 minutos. Pagkaklaro igsuwa ni magtukod ang Romano Katoliko. Kaya kung nagtukod pa si Kristo o Romano Katoliko, si Kristo o ta Romano o ta Katoliko. Matawag mo nato si Kristo sa Dikiper. Kung Romano Katoliko si Kristo. Muna iso ni Gala nga wa gyud di gyud mabasa nga si Kristo nagtukod og Romano Katoliko. Nga matod niya yang gigamit ganiha ang among mga basahon, among mga pamplito igsuon niya iyang matod pa niya ang nabasa dito Katoliko ang matuod nga iglesia, matod pa niya sa pamplito nga iyang gibasa among pamplito. Seventh Day Adventist nagiya o niya dili doktrina sa Seventh Day Adventist ang Romano Katoliko tinukod ni Kristo o niya nagibutang na sa basahon sa Adventista nga ang Katoliko tinukod ni Kristo kada ko di malas. Katoliko gali universal na siya. Pero mabasa ni mo diha karon nga diingon diha sa among basahon nga ang matuod nga iglesia mao ang Romano Katoliko. Kana murag basin og kana ang makatuo pag ana og naa gi mabasa kay kana gud among libro kotisyo na naanay gipasabot ba gikot lang sa author wala nagpasabot diya nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Muna higala igsoon ang akong confraternity version gatang-atang na ko duha ka buok iya gigamit igsoon pero makasusubo sa akong Biblia confraternity version dili mabasa. Sayaha mabasa, murag magduda tani ning akong katbang. 10 segundos. Oh, sublion ako. Ang tema pamatud-an nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo pagyas kay walay mabasa sa Biblia. Mabasa sa Time is up. ako dili mabasa. Time is up. Aham naman to ang timer ani sa interpellation. Tayo lagi ni Brad. Ha? Wala tayong timer para sa interpellation. Okay? So, pwede tamang hulam. No? Nato ang mga higala din kauban. Okay, thank you. Good. Okay, so ato ang pangutanan ang ato ang affirmative side. Si Brad Jen Maris Galante kung ready na ba ni sa iyahang mga init kayo, no? Nagbaga nga mga pangutana. Ready na ka bro? Ready na bro? Okay, kini ato ang negative side. Ready na ba ka musalo sa mga baga nga mga pangutana nga init kayo, Brad Campo Redondo? Ready na. Okay. Pasok ko punta ni Budre. Ready na. So, okay, ready naman. Brad Jen Maris Galante, wala ka 10 minutos alang sa imuhang interpretation sa iyang destructive speech. Kung mutingog ka, magsugod imuhang 10 minutos. Okay. Unang puntos pangutana bro Ilan Campo Redondo. Sa imong pagkatubang sa itong debate karong una. Sayod ka nga, kabalo ka mabasa. Yes or no? Sa akong pagatubang sa ato debate karon Objection, Mr. una. Moderator. Okay, what is your objection? Ang akong objection, Mr. Moderator, nasa itong rule. Rule number 3 nga kung doon ay categorical, ang silang sa daan, Yes. they are qualified. Okay. Yes or no? Kung, Okay, sublihan ako pangutana, Mr. Moderator, ha? Kung sa pagatubang niya karon, kabalo ba siya mabasa? Yes or no? Okay, mo kansa ko kanang objection ha, mag-ruling sa ko. No, nga ang iyang objection sa sibo sa rule number 3 nga kung naay categorical question kailangan mo tubag una sa categorical question isa qualify. Objection granted. Start tubag. Tubag sa pangutana, kabalo ko mabasa bro Escalante, kabalo gani ko nga wala nabasa ang Roman Catholic Church sa Biblia nga referensya. Muna kabalo gyud ko nga kabalo ko mabasa
O nakaibalo po ko bro Escalante, nga wa gyud kay nabasa Roman Catholic Church Tinukod ni Cristo. Sa imo ha, confraternity version mabasa, pero bro sa ako di mo po mabasa. I'm sorry bro, di gyud madawat. Sunod pa na. Sunod na pangutana, bro Ilan Camporedondo. Sunod tubag. Kay, kabaluman ka mubasa. Na ako'y Greek sa Matthew 16:18, plain Greek, New Testament, Nestle Greek. Kabalo ka mubasa, anak? Yes or no? Kabalo mo ka mubasa? Tubag? Tubag na ko? Tubag na. Okay. Bro, ang imo Objection, Mr. Moderator. Objection! What is your objection? Ang ako objection, Mr. Moderator. Rule number 3. Categorical questions should be answered categorically. Then qualify, Mr. Moderator. Okay. So, objection. Granted, ang tubag, kabalo ka mo basa o dili, tubag sa anak, then qualify. Okay. Sa Greek ako, Mr. Moderator. Sa Greek Ako ka. gusto na pangutana. Matod pa nimo ganyan mo Ilan Camporedondo nga kabalo kang mubasa. Naman ko'y Greek sa Matthew 16:18, plain Greek. Kabalo ba kang mubasa, anak? Yes or no? Counter objection. Okay, what is your counter objection? Wala ka din ni anhi Mr. Escalante aron magbinasahay ta Greek. Wala ko Greek dala diri ron. Dili ko mabasa na imong Greek dili na original. Tigay ko Greek be nga kuan. Kanang original gyud. Dayon wala ta magdebate ding magbinasahay ta bro. Wala ta magdebate ding magbinasahay ta Greek. Alato din nga imong pamatud-an Roman Catholic Church Tinukod ni Cristo. Mo na imong kuan karon kanang sulbaron. Wala ta ni magbinasahay. Kapoy nang basa. Pwede kita sa Okay. pagtutot. Point of order, Mr. Ganyan. Mag-ruling sa kay objection to counter objection. Okay. Ang tanong sa nako, ang sama ni mo ang decision. Namatay isa ka moderator dre. Okay. Di pangutana, babasa sa Greek. Okay, so, kahit lang ha. Okay. Okay, so, Kaya ako, ang akong ruling, ang pangutana, kabalo ba siya mabasa o dili? Kung di siya pala mabasa, may kasi di siya palo. Ang pangutana, sigo, kaya gamit man ang affirmative sa Matthew 16:18. okay, sa akong role din ito wag naman ko niya kabalo siya mubasa. Pero, ang iyang counter objection, wag mo ko sila wala rin ang binasay sa Greek. Oh, so, naara na sa kuan, naara na sa Matay na. nangutan na, ay di mo dawaton ang iyang kinini, di man niya tubakon o kinini ang iyang bagyong basahon. So, sabi ko ba siya mubasa? Okay. Wala na siya. Ikat. Ah. Okay. So, Point of order, Mr. Moderator. sige, point of order. So, Ang ako, point of order, Mr. Moderator. Una, gigamit na ko sa presentation gani ang Greek. Rule number 2, niya, kung unsay gigamit sa presentation, mausap ang gamiton sa pagpangutana. Lisod mo kay di ko mo pangutana ng Mr. Moderator. Ano man? Naa sa rules na pwede mangutana sa presentation na gigamit. Kung niya, ang akong pangutana, sibo sa categorical question. Yes or no? Okay. So, Mr. Moderator. Ako, muruling ko. Tubag na mo to niya. Hindi na kasi. Muruling ko. So, ako, ang iyahang pangutana, sibo. Kaysa Matthew 16, siya yung magigamit sa pamahayag. Grigo lang. Ang atuwa na tingkatim side, tubag lang bro. Kung kabalo ba mabasa o dili. So, muna ito ruling nga, ikaw may negative side, ang pangutana, categorical, kabalo ba mabasa na o dili. Hindi ko mabasa, wala problema. Okay. Tubag na ko Sige. dito. Ako, gusto na pangutana, Mr. Moderator. Sige, usma pangutana. Matod pa nimo ganiya Mr. Ilan Camporedondo niya. Na ako'y Greek sa Matthew Greek, Nestle Greek. Ang akong pangutana, kabalo ka bang mubasa anak? Tungod kay maingon makaganya nga kabalo kang mubasa. Kabalo kang mubasa anak sa Greek sa Matthew 16:18? Yes or no? Tubag, yes. Yes. Ay, sana. Pero 1 minute. Relax, ano? Kabalo ko, Mr. Escalante. Pero wala lagi kami ani diri ang magbinasahe Greek. Hako-hako lang ta anak. Ang akong giingon, kabalo ko mabasa, pero wala ko ni ani diri ang magbinasahe ta Greek. Tagaburit-burit naman na. Ano ito sa atong debate nga Roman Catholic Church founded by Jesus Christ? No, you see. So, kamutan na bro. Kanagawa. Sunod na pangutana, Mr. Ilan Camporedondo. Maturi mo ganiha, hagaron palang dili palandugay nga kabalo ka mubasa Greek. Akong pangutana, kanang word niya nga oikodomiso. Unsa may sunod ana nga word? Kay matud pa mo ganiha, kabalo ka mubasa og Greek. Unsa may sunod sa word nga oikodomiso diha? Is it Petros or Kago? Tubag.
Tubag. Na, Tubag na ko, bro. kumbaga na. Ato ba nga screen? Minadri ang Greg. Okay, tubag na ko, bro. Sa gingon na nako, kay Objection, ano, Mr. Moderator. What is your objection? Ang ako objection, Mr. Moderator. Rule number 3, categorical question should be answered categorically. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, miingon mo siya ganiya, nga kabalo ko mo basa o Greek. Kung nangutana ko, kining word nga, oikodomiso, unsa may sunod ana nga pulong. Kini ba? Kini siya. Kabalo siya mo basa Greek. Unsa may siya? Is it kago or Petros? Okay. So, Kabalo Rolik siya ko. basa Greek. Rolik. Ito bag na kaganiya. Kapag ka mabasa Grigo. Ay lato pa, latong purik-purik. Isa comments pa na siya. No? That is, ad hominem. Okay. Pag nga Grigo, di na purik-purik. Kaya inyong antima, sumala sa Biblia. Wa mo ingon wala po Grigo. Wapot mong ingon nga English na Bisaya. Biblia, may kang Biblia, Grigo gaya. O, di ba? Lata, Ang Biblia. Mr. Moderator, pwede ba moral kadyota? Sige lang, wala pa ko. Wala pa mga man. Matanong na tika ron. Oh. Ang Biblia, lagi na Grigo. Nya, itupad na ka, nakabalo ka Grigo. So, ang pangutana sa ako, Sipo, arin ka si kaduang moderator. Okay, doon ako gusto klarohon ba? O naabad din sa itong role nga kahit ang atong negative, ingon siya kaganina, naa sa role nga dili mo gamit o electronic. So naabad din sa atong role gid ha paliho ko no ko sa moderator ikaw kay first moderator ato ko kami na. Okay. Dili sila makagawa sa kanang kasya ba. Okay? Okay, Wala electronic kinabutang diya. wala giingon diri nga wala pong electronic then karon po panahon ng digital age. Dili ta makaingon nga electronic unless you have strong evidence. okay, bro. So, wala, may ruling na may. May tubag man ka nga kabalo ka Grigo. Ay si moderator, watay kilabanan, ikaw may tubag. Karon ang imuhang tahas basa kini tubag ka sa mao pangutana. So, karon utrohang pangutana kay atong patupagon ang negative side. Otrohon ako ang pangutana, Mr. Moderator, ngadto sa kong pilangga nga kaatbang. Ingon ka ganyan, Mr. Ilan Kapuridundo nga, kabalo ka mo ba sa o Greek? Ang akong pangutana, kining word nga oikodomiso sa Greek, unsa may gisundan na, unsa may sunod ana? Is it kago or Petra? Okay. Imo na lang gibasa, Mr. Objection, Mr. Moderator. So, what is your objection? Ang akong objection, Mr. Moderator, mauni, naman tayo lagda sa debate. Kung kategorikal ang pangutana, pilianan ba? Kung saan ba na siya? Petra ba na siya? Or kago? Kung pili sa siya ng duha, then qualify. Dili siya mo direct o explain. Pero man, wala man nag-i-apply sa kinini ang rules. Okay. Sa daan sa So, okay, counter objection? What is your counter objection? Ang akong counter objection, Mr. Moderator, Bonnie. Iya kong ipabasa anang iyang Greg. Oh. Ang akong tubag lagi, Mr. Escalante, mauni. Amo na counter objection ako. Kabalo ko mabasa o Greg. Pero, wala kita gani rin magpiyasahay ta Greg. Wala, Mr. Escalante, kabalo yun ka. Ari, basahon ko. Nakulit ko. Sige. Oh bro, ang moderator neutral. Ingon ka ganyan, kabalo ka ba sa Greek? Ako, di ko kabalo mo basa. Ito ba, mga kabalo ka basa? So, imo nga karong trabaho, nangayo ang affirmative nga pabasahon ka. Usba ang pangutana, kay ato siya patupagon. Ako uspo ng pangutana, Mr. Moderator. Kami rolling naman ang Mr. Moderator. Nagto ni Bro Ilan. Ako uspo ng pangutana. Matod pa ni mo ganyan, Bro Ilan, Kampuridondo. Gakabalo kang mubasa o Greek. Ibalik-balik na ni mo. Kining word din nga oikodomiso. Unsa may dasunod ana nga pulong sa Greek. Kining niya. Is it kago or Petra? Tubag. Oh. Tubag na ko? Sige, ito ba? Okay, tubag. Kibalik ang pangutana, balik ko na tubag. Dili ko Mr. mabasa. Moderator. Okay na. Ato ani kay kita maghumanan ni katulo na. Bro, ato mo proceed sa next question kay klaro kayo ato nakita si moderator dito may stuck tani. Proceed sa next pangutana. Okay. Next question, Mr. Ilan Campuridondo. Now, base ka po sa Greek, ingon diya, kago di soy, lego hotiso, e Petros. Kanang word diya nga
kago, kini niya, kago, unsa man ang grammatical case niya na sa Greek. Is it accusative case or dative case? Subag, pangutana wala sa tima. Okay. Objection, Mr. Moderator. Wala pa. Wala. Objection, Mr. Objection Moderator. mo, objection mo ha. Pagturago. Objection, Mr. Moderator. Objection, objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, pilianan ang akong pangutana. Oh. Dili sa makaingon, Mr. Moderator, nga wala sa tema. Nga naman, igamit ako ng Greek sa akong presentation. Sige. Igamit ako ang word nga kago. Mao na nga, nangutana ko niya, kanang word nga kago diya, Brother Ilan, unsa man ang grammatical case niya na sa Greek. Unsa man siya? Wala ko naman. Wala na siya Unsa man ang grammatical case ana sa Greek? Is it accusative case or dative case? Tana sa tima. Sige, counter. Counter objection. Okay. Wala ta din ni Bisa Escalante, wala ta din ni Anhe, aron mag-explain anang imong Greek kung unsay grammatical ana. Ang atong gianhian din mao ni magdebate ta imo pamatud-an Roman Catholic Church tinugod ni Kristo. Wala ta din mag-anig explain anang Greek nimo. Okay, rolling. Counter. Rolling. Ako ang rolling. Proceed to sa next pangutana. No? Murag balik ta gyud sa Binisaya nga tema. Kita mo kasinabot ani mo na ang rolling. Nga mo proceed ta sa next na pangutana kita mo start ta ni. No, di ta makapanayon. Sayang ato ang panahon. Ikaw. Mahuman na kagud ana. Sige. Mo ang rolling, Brother Escalante. Proceed sa next na pangutana. Kaya ma-start ta ng sunod na pangutana. Sunod na pangutana, Brother Ilan Campo Redondo. Sumala sa inyong libro nga gasita sa Iglesia, pahina 43, ingundre. Ang Katoliko nga Iglesia tinukod ni Kristo. Ang ako pangutana, nakadungog ka niwa? Tubag, nakadungog ko, Mr. Escalante, nga dili na Romano Katoliko. I have 1 minute. Ang ingon sa among libro, kotisyon na. Ang simbahang tinukod ni Kristo Katoliko, dili na Romano Katoliko. Kaya ang Katoliko gali, ang buot ipasabot sa Katoliko, universal. Dili na Romano Katoliko, Mr. Escalante. Ingon inyong libro, nga wala magtukod. Ingon ang referensya na ko din nga wala magtukod ang Ginoo o ni simbang na simbahang Romano Katoliko. Ingon ninyo, ang simbahan naghiusa sa magtotoo sa tanan nga kaliwat og kultura. Ako ning gitawag og Katoliko. Sa ato pa universal. Dili na Romano Katoliko. O dili wala isan ang Seventh-day Adventist nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Sunod pa utana. Matod pa nimo nga ang Katoliko dili mao ang Roman Catholic Church. Sigon sa inyong ministry magazine sa pahina 29, ingon din nga ang ang Catholic Church established by Christ and became Roman Catholic Church. Matod pa nimo ganiya nga ang Catholic Church dili Roman Catholic Church. Sa pangutana, kinsa man ang nasipyat o nasayop ani karon? Si Ilan or ang magazine Seventh-day Adventist? Tubag, sakto ang magasina mo. Objection, Mr. Moderator. Sunod siya, objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, wa ko may ingong sakto. Ang akong pangutana, kinsay na sipyat? Lahi ang sakto o ang sipyat. Okay. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, igunani. Mato niya ganiha nga ang Catholic Church dili mao ang Roman Catholic Church. Okay. Apan sumala sila ministry magazine nga ang Catholic Church gitukod ni Ginoong Kristo nga mao ang Roman Catholic Church. Sa pangutana, kinsa man ang nasayop ani karon? Si Ilan or ang Seventh-day Adventist magazine? Tubag, ang nasayop, ikaw. Rolling sa to. Tubag. Objection mo. Objection man. No, ito lang. Ang pangutana, kinsa may nasayop, ana. Ayaw, ikaw, kaya masig ako sa choices. Ang pang-categorical, laro categorical man kinsa sayop. Ikaw, o sa totoo? Dili ang pangutana, kinsa ang nasayop? Oh. Si Ilan or or ang STA magazine? Ang STA magazine sayop. Ikaw o ang STA magazine? Pili. Tubag, Pili. dili ko sayop, dili po sayop ang among magasin. Ang nasayop, ang imong pagsabot. Nga naman, imo magyugi, insist niya ang Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo. Wa kay mabasa. Ingon din niyo, Biblia
Ngayon ni wala magtukod ang Romano, wala magtukod ang ginugbisimang na simbahang Romano Katoliko. So ako na nimo Biblia ng sulti. Ang among libro bro, dili Islam sa Seventh Day Adventist, kami among pasabot ana kay amo man ang libro. Ang Seventh Day Adventist may author niya ibutang ng Romano Katoliko tinukod ni Kristo. Kada ko di malas. Sunod pa na. Sunod na pangutana, Brother Ilan Campuridondo, matod pa nimo ganiya nga ang Catholic Church dili establisar na Ginoong Kristo. Apan sumala sa inyong magasin nga ang Catholic Church mao ang Roman Catholic Church gi-establisar ni Kristo. Ang akong pangutana, nasayop ninyong magasin sa pagsulatan ni? Yes or no? Tubag, no. Dili sayo pangamong basahon. Basta ako'y mupasabot. This is kalante na ko'y magbinit. Dili masayop ang among basahon, basta ako'y mupasabot. Kaya ang among basahon, dili wala nagpasabot diha ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Ngano man? Grao, wala magtukod ang Ginoo ni simang na simbahang Romano Katoliko. Wala magtukod gid sa Escalante. Unya matod pa sa inyong libro, wala magdala si Kristo og bandila sa Katoliko. Pastila na gitukod ang Kristo. Ang among libro, ako amo pasabot ana kay amo man ang libro. Sunod pa ko tana. Sunod nga pangutana, Brother Ilan Campuridondo, matod pa nimo wala masayop ang SDA Magazine. Akong balikog basa, the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and became Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining established by Christ nga mao ang Catholic Church became Roman Catholic Church. Ang pangutana, unsa may Bisaya ni? Okay, tubag. Mo ni akong tubag ha. Last na Ang niya. imong pangutana unsay Bisaya sa establish sa Roman Catholic Church ni Kristo matod pa nimo? Mao. Sabutan mo tubag sa ko. So, objection? Objection. Okay, objection. Dili na mao kung pangutana, Mr. Moderator. Ang akong pangutana ay munani. Sumala silang magazine, the Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and became Roman Catholic Church. Ang pangutana, unsa may Bisaya aning naa sa inyong magasin? Okay, tubag. Nautana kag Bisaya na, mo ni akong tubag nimo. Ang amo naging libro nga ingon nimo the Roman Catholic Church established by Jesus Christ. Kotisyon na, bro. Time is Kotisyon. up. Time is up. 10 minutes is over. We'll proceed to rebuttal. No? Conclusion or summary. 5 minutes. So, Campuridondo, Matay, Brad. ready na ka? Tayo mo ang 5 minutos na summary o conclusion. Okay? Sige. Night timer. Okay. So, kung ready na ka, nagsugod ni magtingog, magsugod po ni mga 5 minutos. Okay, galay. So, salamat kayo. Labi na sa ating mga tinawag na moderator na wag yo'y pig-pihig pag ka na ang moderate o sa kong atbang usab nga si Bro Chinmar Escalante, no? Atong amigo nga si FT. Nga silingan na pumi dito kay Dipulo, Malaysia. Nga kami sweet spot. Ano amigo kay niya ni. Wala nga, ang tema karon kaya ipamatudan na namata sa last na ginanako mga igalang isuon. May minutes na lang ta sa rebuttal. Ang tema nga amo nga nasabutan, Roman Catholic Church tinukod ni Kristo, muna yung pamatudan sa kong atbang. Pero pagyas lang isuon, kaya naglisod yun siya pabarog, nga naman, kaya wag yung kapitulong versikulo, tanawa kung fraternity version yung gigamit, wala yung ipagawas. Kaya kung iya pag ipagawas, isuon, masakpan. Muna isuon ni Gala nga, iya gigamit ang, last naman nila ako isuon, ako na lang yung kanang yag no kay last naman siya na may musunod ani karon sumala sa ilang libro The Faith of Our Fathers matod pa ni James Cardinal Gibbons page 34 The Catholic Church the Enemy of the Bible. Tara igsoon ang Katoliko daw simbahan kaaway sa Biblia matod pa sa ilang basahon muna nga perti ka klaro munang wala gid magtukod si Kristo Romano Katoliko ingon niya si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon makatoliko ni uban nga atong gikaatbang wala gid sa magdala bandila nya matud tinukod ni Kristo unya matud pa din niya isuon sa ubat pahiuli perti ka klaro matud pa din nag sa mugna 17
Nagpasabot kini nga wala gyud mo ila ang Dios nga may relasyon siya sa simbahang Romano nga apostasan apostasy pagali. Matud pa. Buta pertigid ka klaro igsoon nato dinhi nga igo lang ginato gisulti unsay naa sa balang kasulatan. Ya dili ra ba niya dawaton igsoon. Ingon ini sa Mugna 14. Niadtong panahon na laglago niya ang relihiyosong Babilonia, ang apostasanhong simbahang Romano Katoliko. Perti ka klaro laglagon magali niya tinugod inoon. Muna igsoon nga klaro kayo ang balang kasulatan. Kung Fraternity Version, walay mabasa Mateo 16:18, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Sa iyaha mabasa igsoon, muna masabot ito igsoon nga murag kana ang sumayunon gina iyaha. Nga naman, sa ako dili mabasa. Na kung Fraternity Version 1963, naapoy 1953. Duha ni kabuok, ako gini andam-andam igsoon. Niya kaganiha iso maningala ta kanina sa mugamit mo dawat aling balaang Biblia hubad uli kay dito na sa AI igsuon mo na nga kita lagi magtimbang-timbang kung unsa gyud ang kamatuoran niya sublion ako basa ang Mateo 16:18 duha gini ka buok igsuon wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa kakristyanuhan nga hinimo sa lisimang ng simbahang Romano Katoliko o sa mga denominasyon sa Protestante. Pati ka klaro? Wala magtukod ang Ginoo Romano Katoliko. Muna nga kanaang pirte gyud igsuon ka klaro kaayo ang ato mga dokumento igsuon. Ingon pa rin sa kasaysayan ng daigdig page 139, dagdag pa rito, binago ng simbahang Romano ang mga original na turo ng mga apostolis. Pagkaklaro. 1 minute. Muna nga, igsuon, dili mabasa sa Biblia. Kapitulo, versikulo, ng Roman Catholic Church, tinukod gyud ni Kristo. Yan naman, sumala din kung si Kristo nagtukod ng Romano Katoliko, dapat si Kristo Domingista. Sa ilang libro, si Kristo Sabanista. Muna pwede yun igsuon kaklaro. Muna nga, ato lang yung gisulting unsay naa sa ato nga dokumento. Matod pa rin niyo. Matod pa rin sa kanaang ilang basahon. Ato tanawon ng ilang basahon, mga higala, mga kaisunan. Kay 20 segundos. 20 segundos na lang yun. Okay. Ara na lang igala igsoon atong wala matay oras gamay na magay 20 seconds na lang yun. Ako sulion Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, digid mabasa sa Biblia. Okay, salamat, no? Naman gini ba ang 5 minutos na summary o conclusion, no? Mao kadto ang conclusion, no? Or isip rebuttal speech sa negative side. So karon ato mangutanon ang affirmative side kung anda ba sa summary. Anda ba? Kaluoy sa Dios andam na. Okay, so musugod kang istorya, musugod po o gasugod ang oras ng 5 minutes for kining conclusion o summary. Mga kaigalaan, kaigsunan, mga viewers sa Facebook o sa YouTube, uban pa ang ahang mabot ni nato ang debate karon sa tibok kalibutan, matingala ko sa akong pinangga. Naman, sa kabugnaw sa panahon, apan matingala ko ang akong pinangga, gisingot og mayo. Ngano ka? Gisingot og mayo. Nana na siya. Kung niya, matod pa ganihan, niya ganihan mag-isunan, ilan ka po ni Dundo, nga kabalos siya mubasa o Greek. Kabalos siya mubasa. Pero, gipagkita na ito, plain Greek din kabunga-bunga ang taon. Kaya man ay kabalo mubasa. Sunod bro, ilan ka po ni Dundo, magtuon na ka sa Greek, ha? Dahil kung makabasa mo pa pero ikaw, di ka kabasa. Sige lagi. Mao na nga, unsa may tawag ka nang mayon ka nga makabasa, pero ang ending di ay dili makabasa. Unsa may tawag ka na, ibabakakon? Og sayod ta nga ang amahan sa bakat mao ang yawa. 1:8:44. Delikado bro, ilan kung mahimo kang anak. Di ba? Mao na mong igsunan nga ang tima pabilin nga may barong misutoy padulong sa lapyahan sa kadaugan. Apan si Bro Ilan mianhi diri nga nagpailalong sa kamaturan nga akong gidala.
Matod pa ni Bro Ilan ganyan, kabalo ko kung sa Ilan. Nasa confraternity. Napo ko ay confraternity din eh. Kabalo na siya nga, iyang confraternity dako, ako agamay. Doon na confraternity nga lain-lain o edisyon. Pero hilig kayo kurambos sa atong pinangga. Iyang usahon. Iyang kinini ang confraternity nga gihawiran, lahing edisyon kaysa kuha. Ang gipalo sa iyang confraternity, gitawag og formal correspondence. Formal correspondence. While ang akua, dynamic equivalence. Kung walay ilan anak, Bro Ilan Campo Redondo. Mao na nga sa sunod gani, ayaw pakaki ang mga tao na naminaw. Tungod kay dili kana maayo. Sa Biblia mga kagiraan, ang atong Ginoong Kristo doon ay pundok sa atong Ginoo, doon na po'y pundok ni Satanas. Pundok sa atong Ginoo, Matthew 16:18. O giangkon kana silang daghang basahon. Nawa niya maguba nga kana Roman Catholic Church. O ya doon na po'y pundok ni Satanas. Mao na nga sa pinadayag 3:9 o pinadayag 2:9. Nga doon ay nagpakahudiyo nga iya sa sakop sa pundok ni Satanas. Kinsa man ang nagpakahudiyo? May lain, kundili ang akong kaatbang. Ano man, ang mga Hudiyo nagsimba og Sabado. Apan kining akong kaatbang, nagsimba po sila sa adlaw Sabado. O di ba nagpakahudiyo? Sakop sila sa pundok ni Satanas. Apan kaluoy sa Dios, ang simbahan Katoliko, gipamatutan sa daghang referensya, daghang dokumento nga ila pag yung basahon mismo nga wa milaban sila. Milaban sa Roman Catholic Church na kundi ang Roman Catholic Church or Catholic Church tinuko di ay ni Ginoong Hesukristo. Ato itong balikan itong Greek kaniya. Ingon pa siya nga, Brad, kapalo kumubasa o Greek? Kapalo kumubasa na? Pero ang ending, di pangutanan ako kung unsay kasunod aning word nga o kaduwisod. Kapalo siya nga, kung kapalo kumubasa Greek, not-expect ra. Ipanagat na ko siya ganiya. Unsa man siya? Tetra ne o kago. Ang kago, kining diya. Ang petra kini. Pero wag isa nito ba? Katulon ako kibalik-balik mga kaigalaan sa Greek. Kaya ingon pa niya ganiya, nga kabalo kumubasa o Greek. Pero ang ending, di ay kabalo. Kaya kung kabalo pa siya Greek, mga kaigalaan, nahibalo siya kung unsay sunod anang word nga oikodomiso sa Greek. Plain Greek. Muna magigalaan nga ang tima himpit 40 segundos. nga nabutang sa kadaugan mga kaigsunan. Apan subok na nga pamalandungon nga kining akong buutan o mapinanggaong pinangga. Brother Ilan Campo Redondo na ilalong sa kamaturan nga akong gidala. Sa makausa akong maingon, Pansum es enem regresos eset presentes repetitum. Kung ang bakat balik-balikon sa pagpamatuod, daw mahimo kining tinuod alang sa mga tao nga walain taon mas sayang. Yes, segundos. Salamat o maayong hapon kanatong isa. Okay, so nakupos na yun ang summary o conclusion sa affirmative side. No? So nakita ninyo mga kaigsunan nga sa ilaha parang gestures, no? Ilaha mga body language at makita nga friendly discussion rin eh. No? Bukno sa rason, wala po si korason. Bahalang magpangga ang atong sakyanan, ilang magpangga ang mga driver. No? Ila ka-importante. Wala nga sa debate, no, dili kinahanglan nga kanang kinsay mo daw, kinsay na pili, ang importante na atay nakatpunan. Mga na. Amen. No, mga na importante. Ato ang ilabay sa mga naminaw niya sa online, sa Facebook. No? Sa mga milyon na to nga nag-obserbaran na mga pagkita, di pa ito daring haponon. No, o sa mga naminaw din mga maestro, sa mga Catholic defenders, o sa Seventh-day Adventist, si Brad Miano, si Brad Campo Redondo, sa Seventh-day Brad Tim Escalante, Brad Earl Sanchez, si Brad Lara, o kang Brad Winston, sa tanan. So, di na ito mention tanan. Magdaghang salamat sa inyong kining pag-witness yun sa maugindot kayo nga friendly discussion o sa kinatibukan nga kaning naminaw nagsunod sa live man sa Facebook o sa asa man maabot. Maayong hapon o ako moingon
Daghang salamat sa inyong pagsunod kanamo. Dalay ko ng Diyos. Okay. Salamat kayo. Thank you kayo. Salamat. Salamat kang Sir Sanchez. Ay, welcome. Kada ay gidaw. Welcome. Thank you, Kashira. Ako nang likot, nagmuni mo, kaya kapag mo ko. Ikaw yung payo sa litro.